Nara punta diri sa lungsod sa Amlan mga igsoon kay Huibis karon atong schedule sa Bureau of Fire Protection. Unya human sa Bureau of Fire Protection ni proceed ta diri sa street preaching. Kay sa miaging Martes wala ta nakahimo sa street preaching. Unya karon Huibis ron siya. So karon mag street preaching miron kay tapak sa miaging Martes nga wala ta naka street preaching tungod sa Chinese New Year. Nya atong speaker man ko nasulod dito sa opisina. Nya karon kay open man ang opisina unang naka street preaching ta. Ug tulo ra taron kay nailakaw ang duha nato kakauban. So ang atong kauban karon Pastor Gilbert Jan nas Muluyo. Unya naapod ang ato coordinator si Pastor Gabriel. Nasa'y kasulti pa. So sa dili madugay magsugod taron sa ato street preaching. Kay pila na kasimana nga wala ta nakahimo sa street preaching. Importante gyud nga makabalik gyud ta sa pagwalis pulong sa Dios. O salamat kayo. Ang Ginoo magapanalangin nga to. God bless.